Kaya pa ba ang kainit sa panahon mga kapuso? Sa Coronadal City, dunay usa ka spring resort nga ginadayo. Sanglit, perfect daw kini to beat the init. Apan sa mga buot mag-swimming sa gabi kung asa masinati sab ang bugnang panahon, dunay sa hot spring sa mong resort. Ato ganing suroyon sa report ni Abby Caballero. Kung buot ninyong mag-distress o maalibyuhan ang ginabati nga kainit sa panahon, ibutang na sa inyong bucket list kining usa ka spring resort sa Barangay Mambukal sa Coronadal City. Padulong pa lang, marelax na ka sa view. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao kining banay ni Chris Archada nga gina-enjoy ang cold spring. Matud ni Chris, halos kada semana sila nagaadto sa maong resort karong ting-init. Malaking tulong siya sa lalo ngayon tag-init, nakaka-relax. But wait, there's more mga kapuso. Sanglit ang lugar, duna say hot spring nga duna daw sulfur content nga makatabang alang sa skin irritation ug dunay uban pang health benefits. Nindot siya liguan, ma-relax imong lawas, gani mong lawas. Way back 1947 po, nandito na tong hot spring natin, itong Mambukal. Kayun po yung rason kung bakit tinawag po ang ating barangay na Mambukal. Ang tinatapakan po natin ngayon, nandito po tayo sa ugat ng Lake Holon. Yun po yung rason kung bakit mataas po ang sulfur content ng ating water. 7 ang ilang pool nga gikan sa hot spring ang tubig ug 2 ang ilang pool nga nagikan sa cold spring ang tubig. Yung cold spring po galing sa taas, dahil po sa bukid, and then yung hot spring po galing po sa ilalim ng lupa mismo. 24/7 po flowing po lahat ng hot and cold natin. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.